kitang mga anak sa Diyos kung magpadayon sa pagsunod. Kaniya hangtod sa katapusan maora ang maluwas. Kung nagkinabuhi kita nga nag-alagad sa Ginoo, kung mamatay man kita, iya kita sa Diyos. Buhi man o patay, iya kita sa Ginoo. Mga alagad, tagpag-ayo sa Diyos, aron maangkon nato ang kinabuhing dayon. Ang gihatag sa Diyos nga kinabuhing dayon, alang kanimo ug kanako. Alagaran siya ug simbahon Diyos nga gamhanan, angay nga daygon ug simbahon sa tanang kanasuran. Kung nag-alagad takan niya nga walay bagutbot ug kapungot, iya kitang lig-onon ug dasigon bisan pag-unsay dangatan kanato. Iya kitang panalipdan sa mga pagsulay ug mga katalagman, ug iya kitang lig-onon sa kanunay kay gihigugma ta pagayon niya. Mga alagad, tagpag-ayo sa Diyos, aron maangkon nato ang kinabuhing dayon. Ang gihatag sa Diyos nga kinabuhing dayon, alang kanimo ug kanako. Alagaran siya ug simbahon Diyos nga namanghanan, angay nga daygon ug simbahon sa tanang kanasuran. Mga alagad, tagpag-ayo sa Diyos, aron maangkon nato ang kinabuhing dayon. Ang gihatag sa Diyos nga kinabuhing dayon, alang kanimo ug kanako. Alagaran siya ug simbahon Diyos nga gamhanan, angay nga daygon ug simbahon sa tanang kanasuran. Diyos sa tanan, mga alagad, tagpag-ayo sa Diyos, oh yes, aron maangkon nato ang kinabuhing dayon. Oh yeah, ang gihatag sa Diyos nga kinabuhing dayon. Oh yeah, alam kanimo ug kanako. Alagaran siya ug simbahon Diyos nga gamhanan, angay nga daygon ug simbahon sa tanang kanasuran.